So what is up mga tropa? It's your boy Batang Kalbo. Hindi. Ayan eh. It's your boy Batang M with another vlog. So karon na yung adlaw guys kay natay pagka-doon and mag-andam sa ko kay sabot na mo 7 may magkita sa terminal sa Oroqueta. Napa-hold ko kadali kay namo ginitan-aw ko ba while nag-intro ko. Bugo. Sorry. Bubo. Gagi. So balik ako maligo sa ako and mag-toothbrush guys. Hi. So makita niyo akong ulo, upaw, kalbo. Upaw na ta guys. So kung nakita mo sa akong miyaging vlog which is nagpa-upaw ko. And also guys, before we continue guys, don't forget to like, subscribe, and leave a comment. And karon, wala lang, mag-andam pa ko, hapit na 7. I don't know sa akong kauban if nanap to siya sa terminal. Pinoy yata guys, pas ninali yung mat mo, natog mo, Pinoy ta. So balik ako, mag-andam sa ko. Let's not waste our time, bobo. A few moments later. So, karon vlog update, manan ako ligo, upaw gyapon ta. Kaon sa tadari karon, dai. Hotdog. Mama. Sa ganang yung birthday dai. Grabe. Grabe ka sa mga aircon. Sama. Gusto na sanay mong gihawiran. Gusto ka sa akong gihawiran. Di po man sa kapoy sa nakaranday. Okay na siya. Sunod rin lang mo. Bon, makapoy sa taana. Nasa yung birthday? Secret. Ma! Nasa yung gusto. Plano. Ano plano? Hotdog ka ma. A few inches later. Karon naka full face na tamas kay ready na tamad to din. Bala madunggan niya. Atong maton si Edison akong kauban dito sa terminal. Ug di ko ba yun. Atong bugal-bugalan. So ano siya, so naa akong classmate karon si Edison. Ay. Siya to the vlog. Muna siya akong classmate sa blockmates na ako. Then tagad po sa isa ka classmate na mo karon si Melvin, taga Lupisay na. So yan yung yun siya akong kinabuhi. Pabaga na tag na akong permanente yan eh. Then karon na po ko ka-vlog na magbisaya yun. Ay siguro naiuban Sagol, Taglis, pero karon Bisaya. Bisaya naguta karon dita magkalisod-lisod. So balik ra ko kay napakagipatan sa mga din. Nagtagdan ra ako si Melvin. Isa ra tong battery dari sa camera, so di sa ta mag taas-taas ug buwan. Be right back guys. Hello mga lot, baga kayo ako may pinakaling tagalot nila buwang. Upaw, ikaw. Kasama plano upaw. Maruman mo kay mag-off pa mong camera. So, we're on our way to Usamis, guys. Then, bike raw. Kay matog ko, lamay pa katog, promise. Kay,
nagulata po niya ito isa to. Okay kayo. Tawon. Potong 100 yan. So karon nag-update na nakabot namin sa sa Amis. Kauban ako karon si Edison o si Melvin. And wala may kabalo kung sa pay gatagad dito sa MU. Bayad na ka? Lord. Sampung ako. Sana all. Bayad na? Subok ka rin ako. Tugza, cuy. Sabi ko na tulong. Matulog ko na siya. Ikaw, bubog ba ka, cuy? Kira ya pun coy. Sabi mga power eh. Legends ba? Duka yung kaban lang eh. Dito na na. Uli ko. Uli ka. Hindi makadlaw ko ni balik. Kiri. Ang yun ako. Hindi naman kayo eh. Gate. Karon ba hindi ay? Baka Islam. It's not a game, it's a rich thing. Pero katong gyud ang giganahan mo katong giturukan ko buhat kaupat. Mahit ang grupo ng interior dito no. Dulo na. Kiri pa siya. Dulo na kayo. Linig na bitaw na. Linig bitaw ni no. Susunod. Sino may sunod? Ano pa dito eh? Ay, ito. Bakit ito sa bitaw yun? Ako gani. Ano kiduso ba? Udah bilang sakit sakit. Ano. Atay. Paano na po Gulayan. Sakit-sakit. Kaya. Si mga sagpanos. Di mo na, balik ko gana. Tusok naman dito. Lumilipad ang mga isip ko. Nalimot mong ko dala ma'am din. Lalayo pa mo. Perfecta. Batang M ma'am. M? Oh, M lang. Kana, ma'am. Ay, tanaw. Onyar, tanaw ma'am. Kanang wala ko. Oh, i-subscribe na lang ma'am. Tanaw. Ay ma'am, maulo to ma'am. Mas mayo mo tanaw kag wala ko. Pero mabot tag 1.3k ma'am. Mapit naman ka eh. Oh, gamay na ay kulang pag Ano ka ba ko? Ayun, gina maka-income na ka. So karon wala na ako na videoan ang kuan. Wala ko ga-vlog goal. Hi guys. Wala na ako na videoan tong ganyan nagpa-inject me kay bawal ko no. Mura tong mapakita kay Charles. And karon maniud ko me. I don't know pero giban namin nila. At least ba makabanding-banding pa makaila.
May lan mo na itong kasmit. Te, wala na ko dire. Ano na, Andy or... Ani? Not available na kayo. Hindi. Wala sa ako, te. Sir, Itong order ko to. yung barbecue. Ah, chili barbecue ito ko ano? Sa po chili barbecue ako, te. Sa'yo mami ko. Iusa na lang ako na sir. Ay, asa, mga ka. Oriental ako. Oriental ako tayo. Na libre ka ni. Na isa ka, pwede ka libre ka kahit ng isa. Oo. Okay, loyal na ko. I'm loyal. Hotdog. Yeah. Ha? Dua ba eh? Dua. Mga tayo nga na eh. Mugit. Pwede makinggan na? Ha? Sunod ba? Oh, para sunod. Pwede ba? Tala ba? Sige na pagbalik today. Eh, sila. Kapag umano. Ah, wag ka balikan. Ay, etro dayo. Depressed! Depress ayo, tro. Gayong depress kami yo. Waka katog tarong gabi, boy. Depress ka? Kung wala. Ano man? Ikaw ba mo gabi? Kulang pa? Hindi kita mo. Dua ni kan? Chili. Chili barbecue. Ano ba nung order? 1 minute 37 seconds later. Tungkol sa ka-stress niyo dison, bagan di na kaong plato at plato. Ano ba? Ram, ginadakad ka no. Ster. Kadua. Tulo. So, karon nag-update pa uli na karon. Kay alas 3, pag-klase mo eh. Mura mong ituyo na to. Jerry sa amin, pag-vaccine raw. So vlog update, mana may klase in karon. Nako gipa raffle sa mga boys, mga blackmates nako and excited sila. Kung maabot tag 1.3k subscribers is magpa-raffle ko nila. Awa. Oh. Awa, nakaandam na guys. Pero pero ginagmay lang sa karon kay di po naka-abort og tinag ko. Ay pon maka-revenue ra lang kita. Og hopefully maabot tag 1.3k subscribers. Shout out sa BSMT1A. Mga blackmates, salamat sa inyo ha. And hopefully po maabot ta. Gamay na lang gyud. Oh, gamay na lang gyud. Gamay na gyud kulang. Gamay na lang kulang. Oh my gosh. Ang first price there na ako sa ila is 200 load or dayas sa ilang ganahan. Sila na bahala ana. Then sa ko ay isang second 100 load or dayas. Sila na magbuhat ana. Kaya so guys, muna to siya. Grabe, wow kasabot sa akong istorya and ganiya wala ako nabati ang kasakit sa ani karon nabati na ako. Sakit mo di kayo murag bukat pag kayo. Nagpa-vaccine no gud ganiya sa akong Hepa B. And guys, thank you kayo. Like first of all, salamat sa Ginoo, hindi na ako tumabot o wala siya, especially sa pamilya tanan suporta sa ako. Salamat kay sa inyo guys. Sa nagtabong na ako kay Ading, sa Margie, Bingo, Julius, sila kay Deboy, tanan. Salamat sa ila tanan. Like shoutout po sa Frisbee tanan. Like, Frisbee okay, sa Ultimate Squid Ultimate. And guys, salamat po sa BSMT1A. Salamat sa inyo guys. Sobra kayo, promise. Dako kayo para sa ako. Pasensya sa kay kato sa akong makuhaan. Salamat sa inyo and
hopefully wangat pa ta. Salamat po guys tanan nagsuporta. Like ano ko kabalo, I'm out of words. And guys, magtatapos na tayo. Shoutout sa inyo tanan. Shoutout sa iyo tanan. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga katropa. Batang I'm out. Good night, peace, power, payaman. 1.3k subscribers na ta. Congrats sa tatanan. Road to 1.4 na punta. Gamay na lang. Mag 2k subscribers na ta. Batang I'm out.